Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Diyos. Mateo 5:4. Maayong buntag kaninyong tanan o welcome sa atong Facebook page, Voice of Faith Philippines. O ingon man sa atong YouTube channel na Voice of Faith Philippines. Halos magkapareho ka na nga platform. Kung makita ninyo sa link sa ibaba ang atong YouTube channel ug ang atong Facebook page. Mga kaigsunan, daghan karon ang mga tawo nga nalisang, no? Nagmasulubon tungod sa mga pagsulay, mga trahedya sa kinabuhi. Adunay mga kaigsunan nato sa Jose Bad Santos nga nakasugamak nining grabe nga pagtayog sa linog. Og halos ang tanan nawad-an sa tanan nilang makabtangan. Aduna pay uban nga mga nangamatay, aduna pay uban nga mga nangaangol, adunay mga building nga mga nangadaot, og adunay mga tawo nga nag-agulo nganong nahitabo kini. Say mo kana ang atong ipangutana sa atong sarili, nganong nahitabo man kini? Igsoon, ang linog dili lang basta trahedya, kundili usa kini kapag tayog nga diin gusto sa Dios nga ipaabot niya ang iyang mensahe sa tanang katawhan. Nga dunay umaabot nga mga katalagman nga angay natong pagabantayan. Ug kinahanglan mahimo tang maandamon, pagpangandam sa material, pagpangandam sa espiritual. Labi na kung moabot ang mga trahedya, aduna gyud mga tawo nga nagasubo, no? Pero unsay giingon ni Jesus Christ mahitungod niadtong mga tawo nga nagmasulubon bisan pa sa mga linog, mga trahedya, mga niabot silang panimalay. Mingon si Ginoong Hesus diha mismo sa sulat sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 4. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Mga igsoon, kung ikaw nagsubo man, ayaw kabalaka kay adunay comfort ang Ginoo nga ihatag sa imo. Halimbawa, nawad-an kag kabtangan, ayaw kabalaka kay mas bililhon pa ang imong kinabuhi kaysa kabtangan man nga nahanaw kanimo. Halimbawa, ang imong balay hapit na mahugnot, unya midagan ka ug nangita kag kasilungan, ug didto naluwas ang imong kinabuhi. Pagtanaw nimo sa imong balay nahugno na. Sa imong pasalamatan, ang Diyos ba nga diin giluwas kaniya nga matabunan na unta ka sa imong balay, or imo pag yung ipangutana sa Diyos nga Lord, ang akong balay intaw na daot na. Dili na mao. Dapat nimong pasalamatan ang Diyos tungod kay luwas ang imong kinabuhi. Dili kay nawala ang imong kabtangan. Kay abi nimo igsoon, ang kabtangan mga butang dinhi sa kalibutan lumalabay lang na. Makita nato inigabot sa linog, inigabot sa mga trahedya, ang ato mga kabtangan mga hanaw ra nga murag abo. Kita ninyo ang Jollibee sa Jinsan nahimong abo. Pila ka milyon kana ni nahanaw ra sa usa ka pagpamilok. Busa, mas importante nga unahon nato ang Dios kaysa atong sarili igsoon. Mas siguro importante nga i-focus nato sa Dios ang atong sarili. Kay nga naman, kung naa ka sa Ginoo igsoon, dili ka niya pasagdan. Aduna may mga pagsulay, malampasan dayon nimo. Kay nga naman, di nakahatagan sa Ginoo pagsulay nga dili nimo kaya. Kung na ikaw karon nga nagtanaw nini nga akong video, kung nakasinati man kanini nga pagsulay, bulahan ka tungod kay anaa ang Dios, giluwas kaniya, wala ka masakiti, nasakitan ra ka nga nawad-an kag kabtangan, pero ang mas sakit kung mawala ang imong kinabuhi. Unta, kini nga mensahe inyong ipasalamat sa Ginoo nga Lord, salamat sa akong kinabuhi nga imo kong giluwas. And God bless kanatong tanan. Amen.